Nagsige ayos ako kay mao day solution na ito sa ko. Marites lang daw siya. Tingin ka nagbati na sa imong buhok nindot lagi na pagati na ako raman ti. Mao di ay. Manlakaw ko pa dong ato sa kalsada kay nang kagubot. Mao ni akong nadatnan. Taga Julis ni babae kanina naka blue. Nangita kang Amelin mo sidura. Ayo. Zamilin. Taga Julis di ni ma'am katong kay istorya niya sa cellphone nga nagkuha mo franchise. Dara ma'am ay. Ako ni itaod unta ang tarpaulin, ma'am. Okay ra, ma'am. Tuyo kon sa nako kay nabali. Dara. That's Amelin. Ma'am, ikaw din ma'am. Dayon, ma'am. Mari ma'am sa sud. Diha na siya ibutang, ma'am. Diha dapita, ma'am. Dara tudlo pa din si ma'am. Dara. Nanari naghigda ron ako naghigda. Tawag tas MDRRMC. Kinay mo naglaing sigurong lawas ani. Ay dara ng bangon kada nakabantay siguro. Paliw ko kupot sir ha kay ato ning itaod ang Julis products available here nga tarpaulin kanindot no sa tagasa na Julis diri Julis Bake Shop nagkadugay nagkagamay nindot paliw ko kupot sir ha ato santipan sir aron nindotan awan dara sir paliw ko sir sige diha okay ra ma'am Palag lang ko kupot sir ha kay suhulan niya unta nato og sliced bread doon tataod dara palihog ko sir excuse me sir kana sir okay ra diha sige pala excuse me sir kana sir palihog ko putol niya stick sir ha tanawa sir hindi malangkat jud kana indot na sige isbog ta diri dapit unahan di mo lang pan dira nga makita pan tanon nasa sila PC namanigya sa sila sudan nindot kayo no diya sir tipan ito balik sir itipan niya balik diri na ibutang mama ayaw lang diya sir adto tani ibutang sa kuan sir ayon na diri ay magbitay haron nindot tanawon ba awa man ikabutangan dai diri sir ay tayo sa ko na franchise ay nagkuhas Julis mana siya dari lang siguro kinindot tanawa no diha na kita mo na nakagreen muna managers Julis sa tapila no toyok kaya nakabantay siguro siya nga mura dili maayo sige na higta niya diya sir palihog sir higta tarong sir ha di malupad sige higta yun sir okay higta lang sir ha kaya ikaw man natog kuan taod mag snack niya ta tagaan lang ita magpan nga elordi higta pa maayo sir palihog ko sir ha may buho dire ma'am may kahigtan pangitaalag paagi sir higtan ni pamayan ni Raymond ni GP kugihan kasi mamuhigat na taga Julis yarong usa pajad kadugay ko na makaigot tara kadugay yaw na si ma'am marites ay dantaw may mutang ay gawas ng gitawon siya kay nagibong man siya nagkalangas ni siya dire tanaw na ron siya katawa na siya gagkalitron katawa kaya na ako may panghatag ng Julis o slice bread ron ng Julis o bohol linya ni ron linya dara siya nakita dara Amelin na busy kayo bisag nagtaos franchise nagapoy na malit dara nagsubay na sila sa nakita maani ma'am ha atong balaod ma'am tag gis ang buwan among hatag si Muha mo advance ang deposit ni ma'am tulo ka buwan tag gis sa 30 dara patakaran na to ma'am kay og ang panapanos among ilisdan pero kit-kito guys ilaga ma'am problema na nimo ma'am ha mao ni diri ma'am atong patakaran yan lang pag total ma'am 1 plus 1 2 plus 2 4 og di ka kay ba ma'am pagamit lang calculator ma'am ha aron di ta maalkansi kay delikado kita ka ani mo na langas sa tagasa ning saksi pun siya sa opening sa Julis kay mahay man sa siya pa na buhol dara ma'am ha permahin na niya dari dapita ma'am
dira perma diri kana diha ma'am, perma ka diri taga buwan og magkuha kasi mong sweldo ma'am ha. Sige. Pag nagkuha sa sudan sa amilin kay gutom yung anak ko. Ay sa pagsamok-samok diya dong kay nagperma pa ko sa itong franchise. Katawa si ma'am. Mga niya mga saksi diri. Sa opening sa tong Julius malakaw sa ko kay akong tindahan sa nasa si Ayo, no? Manginabuhi sa kog ako diri. Manginay customer na ka. Mga marites subscribe sa mo og share sa akong YouTube channel kana ha. Di man katawa. Maorag to mga marites, daghang salamat. Bye.